patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsal. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Giandam na sa Philippine National Police, PNP, ang mga kasong ipasaka batok sa pito ka mga dinakpan nga nabigit sa pagdadi sa Cebu sa mga minor de edad nga mga lumad gikan sa Davao del Norte. Gibarugan sa mga otoridad nga rescue operation ang gihimo sanglit at doon na may mga ginikanan nga bidangop sa DSWD tungod kay wa na makauli ang ilang mga anak. Nasairan nga duha ka tuig na nga aniad dinhi sa Cebu ang maong mga bata. Ania ang report. Ingon niya ang sitwasyon atol sa operasyon sa DSWD, WCPC, LGU o Kapulisan sa retreat house sulod sa University of San Carlos, Talamban Campus. Kinihuman minangop sa mga otoridad ang unom ka mga ginikanan kauban ang mga tribal leaders gikan sa Talaingo, Davao del Norte. Duha ka tuig na kuno nga wa nila makauban ang ilang mga anak nga sa ilang nasairan sa Davao ra dada apan ani ana di ay sa Cebu. Giklaro sa Pangulo sa PRO7 base sa gipangayong assistance na pahigayon ang rescue operation. 19 ka mga minor de edad nga sakop sa indigenous community ang nadala sa interagency operation samtang 7 ka mahamtong gidakop ug anaa sa kustodiya sa AKG-PNP. Gikinakda silang pasakaan og kasong kidnapping and serious illegal detention, violation sa Anti-Human Trafficking and Person Act of 2003. Their children were taken by the members of the salubungan tanong, gikan without their knowledge and consent. Samtang gusto sa mga ginikanan nga makapauli na ang ilang mga anak ug makauban sang litdugay na silang nawagtang. Temporaryong gipahiluna ang mga batang lumad sa pag-alima sa DSWD kauban ang ilang mga ginikanan. Kami patabangin na ang problema sa ginikanan. Kaya naman niya mga anak kalong niya. Ang gusto na ito magkaroon na ito. Sa tanan nga nakadiri karon, grabe ang ilang kanipay mga kalos. Dili sila pa sulting nga kung sa ilang ipagulting nga. Nalipay sila tungkol kay makita lagi ilang anak. Nasairan nga nakaabot ang mga bata sa Sugbo sa wala pa ang pandemic apan wa na makapauli dihang naabtan sa lockdown. Matod nila nga wa sila pugsa sa pag-uban dinhi sa Sugbo ug adunay pagtugot kuno sa ilang mga ginikanan. Samtang gitan-aw sa mga otoridad ang posibilidad nga adunay laing mga personalidad nga maapil sa pagpasaka og kaso nunod sa ilang kalabigitan sa pagdala sa mga bata. The children have been separated from their parents since 2018. They are victims of indoctrination and recruitment by the communist terrorist group. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Chief sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, bitataw nga dili makonsider nga hulga sa seguridad sa dakbayan ang nadakpang mga lalaking nagpaila mga sakop sa BMR-MNLF kagahapon. Dugang detalye, adunay report na si Luan Mirondina.
Sa mga ID nga gipakita sa mga lalaking dinakpan, nagpaila silang sakop sa BMR Navy Coast Guard Defense Force. Butang nga matod sa hepe sa City Intelligence Unit, usa sa mga basihan nga dili lehitimo ang maong grupo. Kay gi-combine man ang duha ka managlahing agency, ang Navy o Coast Guard. Mga promises is kung mag-federalism na, matagaan sila og trabaho sa gobyerno, same salary sa mga uniform personnel nga nasa gobyerno nato. Mato ni Police Major Joey Bicoy, nasubay na usab nila ang tinubdan sa uniforme o patch nga gigamit. Apan nasuta nilang dili authorized ang tailoring ug anggid-anggid lang ang panapton nga gigamit. Kagahapon, gipasakaan na og kasong usurpation of authority ug illegal use of uniform and insignia ang 12 ka mga dinakpan. Gipasalig sa hepe sa City Intelligence Unit nga way hulga sa seguridad sa dakbayan ang presensya sa naasoyng grupo. Dili pa nato na sila considered as of now as threat kay dili man ni sila armasan. Under investigation pa for validation kung kani sila na mga armas. Ganihang buntag naabdan sa RTV Balitang Bisdak si Prince Alamid Raha B. Lapu-Lapu nga nagpakisusi sa mga lalaking dinakpan. Siya ang signatory sa ilang ID nga mo'y Vice Commander sa BMR Navy Coast Guard 5th District. Amo unta siyang kuhaan sa iyang habig apan mihangyo siyang konsultahon una niya ang ilang Chief of Staff. Pahimangno sa kapulisan ngadto sa publiko nga sa dili pa magpasakop sa unsa mang mga grupo sama sa mga indigenous groups, mas maayong masusi una kini kung kini ba usa ka lehitimong grupo ug ang bugtong maka-certify lang niini mao ang NCIP, ka National Commission for Indigenous People. Ilang unang approach sa mga tao is kanang mga tribo tungod kay na mga privilege ning atong mga IPs. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gipatuman sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA ang freeze order nga giluwatan sa korte sa Kaptangan sa usa ka magtiayon nga nagpuyo sa usa ka subdivision sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Cebu. Gahapon mismong si PDEA Director General Wilkins Villanueva ang miserve sa kamanduan batok sa magtiayong Artemio Daisy Salas. Nagkandidat og 5 milyones pesos ang usa lang sa mga kaptangan sa mga salas nga ilang nasubay. Way labot nini ang mga kaptangan nga naglakip sa 12 ka masakyanan ug 18 ka mga condominium units nga ania sa Dakbayan, Cebu dito sab sa Leyte ug Osamis City sa Misamis Occidental. Ang magtiayon yang gitumbok nga masakop sa kuratong Baliling Group. Ang magtiayon nadakpa na og nabilanggo sa kasong may kalamigitan sa illegal nga drugas. Upat ka mga pulis sa Talisay City Police Station nagpositibo sa COVID-19 ning tuiga. Tulo kanila nakabalik na sa serbisyo. Ang report ni Femery Dumabo. Ang tulo nga nagpositibo sa COVID-19 lakip sa contact tracing team. Samtang ang usa sakop sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police Station. Apan matod sa hepe sa kapulisan sa Talisay nga mga asymptomatic ang upat. Ug nasuta lang nga positibo sila nunot sa matagkaron og unya nga swab test sa mga pulis nga naa sa field. Usa na lang ang naka-isolate pa. These are the risks now in policing and in law enforcement that we need to accept. Samo na lang pong gihingusgan og balik ang implement o pag-observe sa minimum health protocols within the police station katong among sa unang mga interventions. Hinungdan nga giangop ni Pilari ang mando ni Talisay City Acting Mayor Alan Bukaw sa mas strikto pa nga pagpatuman sa health protocol. Usa sa nakita sa kapulisan nga problemado sa pagsunod sa maong protocol mao ang mga anaa sa sudlunon nga lugar sa syudad. Samtang ang Talisay Police di pa hinumdum sa mga Talisaynon, ilabi na sa ilang mga force multipliers nga di gyud mosulob og mga uniform sama sa pulis o military. Kinihuman sa pagkasikop sa napo ka mga lalaking naka-military uniform dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dugang ni Pilari nga di sila otorisado sa pagsulob sa mga matang sa uniforme. The logic behind is very simple. Pag basin o gamiton sa daotan, no, nga kunwari they are bringing the name of the PNP or the AFP, then they will commit any atrocities. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.
Sabutan pa og tiguman sa mga opisyal sa Mandawi City ang mga rekomendasyon nga pabuksan o balik ang ubang mga establishment sa mga sinihan. Matod ni Mayor Jonas Cortez, nakasabot sila sa sentimento sa mga nagsalig nining maong industriya sama sa entertainment industry. Apan timbang-timbangon pa usab nila sa syudad kung tugutan ba nga silang maka-operate pagbalik subay sa nagsakang kaso sa COVID-19 sa maong dakbayan. Kasabot yun ta pagbalanse, no? Nya naa sa balita ang kaning sa movie industries, no, nga 300,000 ang nagsalig anang kuan, no. So usasa na sa atong timbang-timbangon, we need to balance lives and livelihood, no. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Subay gihapon sa pagpangandam sa vaccination plan na kontra COVID-19 sa Mandawi City, mga barangay officials gipatawag sa syudad aron mapahibaw ang ilang mga responsibilidad o mga tahas. Dugang detalye adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, gitahasa na sa City Hall kini mga opisyales sa 27 ka barangay sa Dakbayan. Muabag kanila nini implementasyon sa vaccination plan kontra COVID-19. Gitag-satag sa pagpatawag ni Mayor Jonas Cortez ang mga barangay officials sa Mandawi City. Lain-lain nga meeting ang gihimo sa matag barangay aron hisgutan ang mga plano kabahin sa COVID-19. Kaganiha, gitigom sa City Hall ang mga opisyales sa barangay Mantuyong ug Pagsabungan. Nanawagan ang mayor og tabang sa mga barangay officials aron mahanay ang vaccination plan sa syudad. Usa sa gihangyo, pag-abag sa mga barangay, pag-ila sa mga prioridad nga mabakunahan. Matud sa mga opisyales, may inisyal na silang talaan alang niini. Sa among DRR sa barangay, sa mando sa tong mayor, mo-compose sad gyud mi og team regarding sa pag-handle sa vaccine. Kay baw ka, gamay ra tag budget aning vaccine, kinahanglan nato gyud i-handle effectively. Pag-andam yung mga dito sa daan nga, pila to ka senior citizen, priorities, katong mga medical frontliners, economic frontliners, mo ito itong priority na ito nga pabakunahan. Pero karon nagkuhan pa mis mga dita sa nakaroon ng andam pa. Pasabot sa mayor, importante ang pagtambayayong aron mahapsay ang plano batok sa COVID-19. Kini ang rason nganong mitudlo siya sa ABC President aron mangu sa local vaccine board. Pag-roll out na to sa atong vaccination program, gikinahanglan yun. We need to know the number of households, we need to know the number of senior citizens, frontliners, kana nga information. Sa pagkakaroon, Bob, nagsugod na ang Dakbayan sa Mandawi sa pre-registration nining mga health workers nga una-unyang maka-avail kung maabot na ang vaccine sa Dakbayan. Kining mga registration, Bob, naghimo sila og local nga link. Pinasubay sab sa gibuhat sa DOH tungod kay nagpaabot pa man sab sila kung kanus hingpit na unya masugdan ang registration process niini. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. National Union of People's Lawyer kun NUPL mihulagway nga illegal ang gihimong operasyon sa kapulisan pagkuha sa mga minoridad o minoridad nga malumad ug ang pagdakop sa 7 ka mahamtong. Samtang ang University of San Carlos ug ang labaw sa East VD Congregation mitataw o mihatag og katin-awan sa isyu. Ani ang report. Nakugang ang kadagkuan sa University of San Carlos pagsulod sa mga otoridad sa UEC Talamban Campus kagahapon. Mato ni Father Narciso Silian, University President, nga kung nakik-alayon lang unta kanila ang mga ahinsya sa gamhanan, mas mapasayon unta ang proseso kay sila mismo gusto na usab nga makapauli na sa Mindanao ang mga lumad. Wala na kuno kinahanglan ang paggamit sa pwersa sa mga men in uniform sa pagkuha sa mga bata.
Suma ni Father Silian nga walay trampas ang ilang pag-atiman sa mga nagkinahanglan sa ilahang tabang subay sa advokasya sa simbahan nga paghatag og ayuda lakip na ang mga bakwit. Ingon usab nini ang pamahayag ni Father Rogelio Bag-aw sa SVD diin mas malipay gani unta sila nga naay makatabang sa pagpapadali sa pagpauli sa mga bata. Giproseso na ang ilang pagpapauli sanglit mag-agiman sa IATF protocol. No warrant that was shown to us justifying their visit. So we were really basically taken by surprise. Ang university is really, I think we have demonstrated that, no? To prepare young minds to serve society, no? Giklaro sa USC ug SVD nga ang paghatag og edukasyon ang ilang tinguha nga mahatag ngadto sa mga lumad. Gisalikway sa Pangulo sa tunghaan nga gihimong training ground sa mga walhon ang ilang pasilidad. Came to our awareness that these children were being trained to become combatants, and that is not consistent to our advocacy, education of advocacy. We are vehemently against violence, any form of violence and armed conflict. Gikondenar sa kahugpungan sa matinun-an ug magtutudlo ang nahitabo. Ang mga bata ubos sa Save Our School program. O dili pod kini siya training ground sa mga child warrior. Condemn the forced seizure of the lumad students inside our university. Samtang gikwestiyon sa National Unions of People's Lawyer ang legalidad sa operasyon, ilabi na ang pagsikop sa mga hamtong. Ang NUPL maoy mibarog nga counsel sa mga dinakpan. Tunagi mga pipila ka kalapasan, no? Isip usa ka child rights lawyer, nakita nato nga wala gyud ni sunod sa protocol, no? Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pipila ka mga istruktura sa sidewalk sa Talisay City nga nalimpyuhan na unta na malik na usab. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kining mga lotto outlet stalls, mga tanom, pipila ka parte sa ubang struktura maoy naabtan sa GMA RTV Balitang Bisdak nga gipang diskarga ganihang buntag. Anapay e-bike nga lakip sa nahipo sa mga sakop sa Task Force Talisay sa padayon nilang road clearing operation. Giangkon sa Pangulo sa Task Force nga dunay gipipila ka mga tawo nga namalik sa ilang pwesto. Nagpadayon gud mi sa ato ang clearing operation every now and then. Unya naaman tayo clearing operation pero kini yung tao doon ako sa pagagahe og digin mo sabot, no? Dogang ni Nerves nga ila sab gi-review ang pipila kabahin sa dakbayan nga ilang nakitang problemado kaniadto. Isip pagpangandam sa himuon nga validation sunod semana. Kining Jose Rizal Street ang usa sa upat ka mga daan dinhi sa dakbayan sa Talisay nga mo'y focus karon sa Task Force Talisay. Diha sila gihimong pag-review kalabot sa pagpatuman sa road clearing. Naguna paghihapon nilang problema ang mga poste o metro sa mga utilities. Wala namang gyud kay mga tawag na to ka ng mga sidewalk vendors sa area nga atong identify. Ang nakita sa nato karon kining mga lotto outlets, kining mga Bico Pulse o kining sa MCWD. Dungan sa gihimong road clearing ang pagpamuyag sa task force sa mga talisaynon nga wa nagsunod sa health protocol batok COVID-19. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Special resident ug retiree visa holders mamahimo nang makasud sa nasud agi sa Mactan Cebu International Airport sugod karong adlawa Pebrero 16. Apan gikinahanglang makapresentar sila og entry exemption document o DFA endorsement ngadto sa Bureau of Immigration. Apan giklaro sa Bureau of Immigration nga dili patugutan ang mga foreign tourists nga makasud dinhi sa nasud kun ang turismo lang ang katuyuan. Kinahanglan pa sila mo present og exemption sa DFA. So mo-apply sila og visa sa atong DFA, at doon sila exempted sila sa katong suspension of visa issuance. Sa sila na to yatos. Giulagway sa Emergency Operation Center sa Cebu City nga anaa sa dili maayong kondisyon ang pagburot sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Miabot na sa 22.55% ang positivity rate sa syudad nga taas kayo itandi sa 5% nga WHO threshold. Ang positivity rate gikan sa Setyembre hangtod sa Pebrero sa mga clustered clinics gikan sa 1.5% ni saka ngadto sa 52%. Kini nagpasabot nga sa kada duha ka tawo nga swab test usa ang magpositibo sa virus. Giulagway ang kaso karon nga susama sa nasinati niadtong buwan sa Mayo
Hunyo ug Hulyo sa miaging tuig apan mas ubos ang utilization rate sa mga hospital karon itandi sa nakalabayng tuig. Kagahapon adlaw adunay 101 kabag-ong kaso sa COVID maong miabot na sa 2,601 ang active cases sa Cebu City. Nadakpan ang usa ka Taiwanese ug usa ka Pinoy human naaktuhan nga naghupot og mga kabhang sa giant clams o taklobo sa barangay Pagatpan, Bayawan City, Negros sa Oriental. Gipusasan gidayon ang duha nga nagbaligya sa angga o nagiilalang sa angga nga dodong 45 anyos nga taga barangay Tayawan og nipalit nga Taiwanese national nga nailhan lang sa angga nga Sunny 48 anyos og nanimuyo sa barangay Malabugas, Bayawan City. Nakuha gikan sa Pinoy nga suspect ang usa ka kalibre 45 nga pistola ug mga bala nini. Gisakmit sa CIDG uban sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BFAR ang tanang kabhang sa giant clams nga mobalor og 5 milyones ka pesos. Way girotam pamahayag ang mga suspect nga gitanggong karon sa prisuhan sa kapulisan sa Bayawan City og magatubang og tukmang kaso sa korte. Ang tulo ka mga mananagat sa barangay Hingatungan, Silago, Southern Leyte nga unang nabalita nga na-missing nakit-an na. Unang nakit-an sila si Ian Jake Javier ug Alejandro Apawan sa barangay Saub, San Ricardo, Southern Leyte. Karong adlaw nakit-an sab si Alexander Holyoso. Ang tulo gi-report nga missing human mipalawd udto ni atong Pebrero 14. Patay ang usa ka empleyado sa DENR Senro sa Palo, Leyte, human pauwan ni og bala kaganihang buntag. Ang biktima nga giilang si Rodolfo Concilio, 59 anyos, nagsakay sa iyang motorsiklo. Ug samtang nagsubay sa apitong Tacloban City, kalit siyang gipusil sa wala pa mailhing suspitsado. Daghan ang nakadaig sa daling pagresponde sa mga sakop sa Catbalogan City Fire Station sa usa ka mga nakay. Sa post ta usa ka Jake Tatoy, makita ang fire personnel nga busy sa pagtabang sa babay nga naghigda sa bangka. Wala igsapayan ang kalisod sa sitwasyon, luwas ra nga gianak ang usa ka batang lalaki. Dali silang gidala sa ospital aron masusi. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipaubos sa kinalit nga drug test ang 250 ka mga sakop sa Police Regional Office 7. Kabahin kini sa padayon nga kampanya sa PNP organization nga internal cleansing. Tinguha nga malimpyuhan ang organization gikan sa mga sakop nga nagpikit sa bisyo. Ang masuta nga magpositibo sa drugas, ipaubos sa proseso hangtod nga matangtang sa serbisyo. Samtang nagaduol ang pizza sa validation o inspeksyon sa pagpatuman sa road clearing operation sa mga local government units, sub-sub garon ang preparasyon nga gihimo sa dakbayan sa Mandawi aron masigurong mahawanan ang kadalanan. Ang report ni Nico Serino. Mihimo og initial inspection kaganiha ang taga DILG ug Mandawi City Enforcement Unit kon maseyo sa mga kadalanan sa dakbayan. Gitan-aw kun natuman bagihapon ang road clearing mandate o pagsiguro nga hawan ang mga sidewalks. Preparasyon kini sa LGU sa gitakda nga validation sa kamanduan sa kagamhanang nasyonal. Atol sa inspection, gikalipay hinuon sa bag-ong city director sa DILG ang ilang nakita. Apan may gamay nga nabantayan nga matud pa ang ayang tutukan sa syudad. Illegal parking, kanang magkawat-kawat gyud og kanay paliton siguro, no? And also, ang most challenging, I think, is ang atong mga existing businesses, like say, ayuhanag motor.
Pasabot sa labaw sa enforcement unit, gipangandaman nila ang validation. Ang mga barangay gitahasan na sab sa subsub nga pagmonitor, pagsiguro nga natuman kini sa mga komunidad. So naagid sila, mapabadlong yun. So muna, padayon lang yun sige mi kada adlaw. Sa matag karon ko niya, di gid nato biyaan ang atong pag-edukar sa atong mga motorista kabahin sa atong sidewalk na dili gid nila busuhan. Kay naam say mo gamit nga mga pedestrian. Misanungsab ning maong panawagan ang mayor, dala ang panghinaot nga mutuman ang mga mandawihanon ug masiguro nga hawan ang mga sidewalks. Atong ihatag ang kuan no. So where it belongs. O sa katawhan nga sa motorista atong ihatag sa kuan no. Respetuhay lang ang ato lang. Ang ato masagod kay naa say uban nga mga ni-encroach na gyud sa daan sidewalks no. Sunod simana gitakda ang validation sa kadalanan sa Mandawi, kundi intagalain nga LGU ang muinspeksyon ug mugrado sa performance sa syudad. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka Polish national nga dugay ng wanted sa ilang nasod ang nadakpan sa lalawigan sa Siquijor, si Dario Zygmunt Zoilkowski nga kasamtangang nagpuyo sa barangay Candanay Sur sa lungsod sa Siquijor, gidakop sa mga sakop sa kapulisan ug sa immigration agents. Nagatubang siya og kasong sex offense sa usa ka minor de edad didto sa iyang nasod sa Poland. Sa pagkakaron, gidana sa kauluhan ang maong langyaw aron ibalik sa ilang nasod. Mayong adlaw ug mao ni ato ang latest weather update para karong adlawng Martes. Padayon ta nagmonitor aning low pressure area ug pagkakaron naa pa ni gawas sa ato ang PAR. Ug sa ato ang latest na data nahimutang ni 1,450 kilometers silangan sa Mindanao. Ug gipaabot nga posible ning makasud sa ato ang PAR ugmang adlawa ug wala po nato gikuha ang tsansa nga posible pa ning mag-intensify ug mamahimong bagyo samtang naa pa ni sa kadagatan. Ug pagkakaron wala ning epekto sa bisan asang bahin sa ato ang nasod. Ug sa laing bahin ang tail end of frontal system o shear line padayong nakaapekto sa silangang bahin sa Visayas lakip na sa Mindanao. Ug ang northeast monsoon o amihan mao'y nakaapekto sa katibuk-ang bahin sa Luzon. Mao ang tibok Visayas, makasinati ta og medyo mapanganuron ug nay mga pagpanagum sa kalangitan, inubanan sa mga katag na mga pagulan panugdog ug kilat, dala ni sa tail end of frontal system, labi na ang silangang bahin. Para sa dugang updates, bisita atong official website ug mao na ato ang latest gikan diri sa Buatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw. Pagtimaan sa Lenten season, sugda na og mga adlaw pinagi sa Ash Wednesday. Ang abo, bulibod na gihapon sa ulo, inaipadli sa agtang. Ano ang report ni Faye Marie Dumabok. Sa mga magtutuong Katoliko, ugma ng sugod sa mga kalihukan na lang sa pagtimaan sa Lenten season. Sugdan kini sa Ash Wednesday, ug susama sa niaging tuig tungod sa pandemya. Inay nga ibadlis sa agtang diha sa ulo himuon ang imposition isip pagsunod sa health protocol. Dugang hangyo sa simbahang Katoliko sa mga manimbahay nga mahimo sila na ang magsunog og bisan unsa nga uga nga dahon aron mao ay gamiton nga abo nga ibulibod sa mga kabanay nga diha lang sa online masses makatambong. Last year we didn't have ikuan man become Sunday. So wala tay lukay makatambong. Dalho nila ang katong ashes, iapil na og bless og mat. Kasi sila mo impose dito sa ilang mga members naka-join sa online mass. Regular nga Wednesday masses ang himuon sa mga simbahan. Diha sa Cebu Metropolitan Cathedral, kada oras adunay santos nga misa, gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 10 sa buntag, alas 12 sa udto hangtod sa alas 6 sa gabii. Pabiling 50% sa kapasidad sa simbahan ang tugutang makatambong o kinahanglang naka-face mask o face shield. Subling gipahinumdum ni Father Johnson ang kaminungdanon sa Ash Wednesday. Sa abo kagikan, sa abo ka mo paulit.
to remind us no nga we have to give up sin and choose the ways of God. No? So kay in other words, mga matay rata pero dili na mo'y utlanan. We have a judgment. Uban ni Rod Prado. Ako si Fa Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Bayang hapon sa tumang kapuso di Sikihor, Bohol, Negros Oriental, Samar o Leyte Provinces. Sa amping kanunay mga kapuso. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagkong ug mga dagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nalsaro. Ug mayong hapon mga kapuso.